karong adlaw nahimong usa ka dakong balita diri sa Pilipinas ang pagdakop kang kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte sa mga kaso nga gisang-at kaniya sa ICC o International Criminal Court base sa arrest warrant sa mga kaso nga gisang-at kaniya nianang maong hukmanan. Ug dunay grupo nga nag-uol nga ang maong grupo mituo sa kausa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iyang krusada o giyera kontra illegal nga droga. Ug duna usay grupo nga nalipay nga sila mituo o nagtuo nga si Duterte miabusar sa iyang gahom sa papatuman sa iyang giyera kontra illegal nga droga. Pero ang kamatuoran ining tanan nga kitang mga ordinaryong tao nga sama kanako, wala gid kita makasabot sa proseso sa hustisya o sa balaod ni anang dapita tungod kay mga ordinaryong tao lamang kita o dili kita mga abogado. Mao nga atong huwaton ang kamatuoran nga mapatigbabaw sa umaabot nga mga adlaw. Tungod kay ang kamatuoran mao man kana amugiya kanato ngadto sa kagawasan. Atong huwaton kung kinsa gid ang dapigan sa hustisya, ang grupo ba nilang Duterte o ang grupo sa mga kontra ni Duterte. Tungod kay ang hustisya lamang ang nasayod sa kamatuoran kung unsa gayud ang kamatuoran nining tanan sa pagdakop kang kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte base sa mga kaso nga nasang-at kaniya dito sa ICC.